tuguti ko pagpaambit sa ako ang naobserbaran karong mga panahona ba, di na sa social media, sa TV, ubang pang mga programs gani, no, mga news, ingon ana. Ang ako naobserbaran mo ni, daghan kaayo ron nga mga komentaryo o mga write-ups mga isuon ba, nga mibalik sa Biblia, giusisa ang Biblia tungod lagi pagsabot ani mga panghitabo nato karon. Kay karong panahon na kung atong nabalaan og na-updated mo, ang kalibutan nato ron baling gubuta, gira, rally, hapit na mag-civil war na puning uban. Di ba? Nagawas pa niya na naapagoy mga kalamidad, mga kuan kaning usa ni kulag pagkaon, pamin, nya naapoy mga karon na tunaning gitawag climate change na ay dapit nga baling ugaha kayo nang liki na ning yuta. Di apoy mga dapit po nanubra po ilang tubig nga di na sila kapuyon kay nilunop na po noon. No? So nangita ang kuan karon daghan ro mga kuan ron nangitag unsa man gyud kahulugan ani o kaharon mangitag solusyon so namalik sa Biblia. Kay di ba ni fulfillment na ni sa ito Bible prophecy. So nangitag mga signs ba mga isuon. Ako nalipay kay kuan ang observation kay nibalik ta sa Biblia po to seek the signs. Pero ang gipangita raman pod ang kanira pong mga solusyon sa atong mga kagubot ba nga o kaning hinungdan atong mga kagubot. Kaning atong kagubot mga igsoon, pagkaguba ni Mother Earth, kani siya, timaan ni siya. These are signs nga ato ning tan-awon sa mata sa pagtuo, dili aning pure reason. Nga sa ato pa kay naay mga kagubot, walay tinuod nga kalinaw kapasabot, kay walay Dios. Walay Diyos. Kaya naa pa ang Diyos natong tanan, wagoy kagubot makapuyo ra unta tag malinawon kay ti mo nagbubalik ka sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoong Hesus gitudluan taon sa pagkinabuhing Dios non. Unsa man maghigugmaay mo, magira di ay ta. Oh. Nya naguba si Mother Earth. Kay ngano makisame nakagubaan ni tao, gapasabot nga naat pata sa estado sa sala. Ano man, kisa may kugihan kay pasagad ng pamutol kahoy, jadi po mananom, di ba tao ra? Bikisa may pasagad na po panglabay silang mga basura, dahil may muhipos, di ba tao ra? Sa ato ni mga pagpasagad, mga igsuon, mo bitaw na nga nangandoy tag kaluwasan, pero katingad-an kay kitang mga Kristiyanos, mga igsoon, naa naman unta tas kinabuhi sa kaluwasan. Ngano man, kay naa na nato ang timaan nga ang kaluwasan ni abot na nato mga igsoon. Nya every year atong gisaulog kining mao nga mga timaan aron pagpahinumdum unta nato nga malig-on ang atong pagtuo og Dios. Ang natabo ron kay gatan-aw ta pero wa man ta kakita. Oh. Unsa man ni mga timaana mga igsoon nga naa na ta sa kaluwasan. Kaning atong gipamalandungan karong gabi una ug sa miaging gabi. Sa miaging gabi mga igsoon, wala mo ka-appreciate ato kay Domingo manggod gahapon. So aron makasimba mo sa adlang Domingo, mo ang ato mga pagbasa iya sa adlang Domingo. Pero sa ikaupat nga kuan mga igsoon, ikaupat nga adlaw sa Aguinaldo kay naman tay mga kuan ana assigned readings in the gospel. Guys, good ni og kuan mga igsoon gahapon o karong adlaw nakita na nato ang duha ka timaan nga gisgutan sa Old Testament, giprophesy sa Old Testament people nga kung kining duha ka sign mahitabo na in the same moment kana timaan nga natuman ug dunay katumanan ang gisaad sa Dios nga kaluwasan. Unsa man nga kining duha ka timaan mga igsuon? Mao ni
dunay duha ka babayi nga manganak og lalaki, magmabdos o manganak og lalaki. Natural mo ginang babaeng mumabdos mga igsoon, dili ba? O nga naman kaya mamoy ubare. Pero kung si Andribon mumabdos, o kailan mamong Andribon, dili na natural. Di man mumabdos ng laki. Muna budako ng tiyan ni Andribon, cancer na. Oo. Kaya dili man na normal. Pero kung bayi nga mumabdos, dili na sa kahibudngan. Dili katingalahan. Pero unsa may amazing mga igsoon nga katingalahan. Kay kaning duha ka babayi nga mumabdos, beyond imagination. Nga naman, kay ang una, giingon nga, usa ka babayi nga landay, barren. Unya unsa may testing kung ang usa ka babayi mayong kang barin. Kung kini matigulang na, unya wala na siya binulan. Muna makakonclude ka nga landay, pero kung napa siya binulan, batanon pa di pa kakaingong landay na. Kabalo mo landay? May gabi. In English ana barren. Wala to pa, wala gyud, no? Nya mo na gospel gahapong adlaw supposed to be. Nya kisa man gi-refer ani katong asawa ni Zacarias nga si Isabel. Mo bitaw gahapon ang first announcement nga giingnan si Zacarias sa manulunda. Gidungog ang imong pag-ampo nga moabot na ang kaluwasan sa katawan sa Dios ang Israel. Ug ang timaan niini ang imong asawa nga si Isabel magmabdos. Pero nakaingon si Zacarias, giingon dito nga wa sa mutuo. Ngano man? Be kita pag si Zacarias, mutuo ka ta ana? Nga mumabdos, batan-on pa namin yung kasi gimighems, nya karong gulang na may kayo, mupapo pa na pagmabdos, char. Di ba? Oh. So na siya, mutong giinan sa angel. Kaya wa man ka mutuo, nga naamuabot ng kaluwasan, pinaagi da nimo, maamang ka. Di ba mo na nahitabo ni Zacarias, sa wala niya pagtuo, naamang siya. So sa gipasabot ana mga igsoon, nakakita siya sa kahimayaan sa Dios. Pero wa siya makasangyaw niini tungod sa kawalay pagtuo. Mo po ni gipasabot nato mga igsoon, di ba? Karon sa ining panahon sa pagkasani aginaldo nato, ang ato untang makita nga imay mong epekto unta nato diini nga mulig-on mubalik ta ngadto sa Dios pinaagi sa atong pagtuo, pagsalig, pag-usab ngadto kaniya. Mo man mo i-build up nato mga igsoon. Mo nang tanawa daghang kayrong gapabunyag, may ubos pag dili mabunyagan. Kay unsay tumong kay himuong Kristiyanos ang mga bata. Unya nahimong Kristiyanos na mga binunyagan rong panahon na. Makakita ba tag kinaiyag mga binunyagan ron nga nanaghan naman noon ng istiil? Na grabe pang panawat o kwarta panahon sa eleksyon. Mga limbungan pa kayo, ang pagpamakak mo pa'y gihimong insakto. Nagmusulti kas tinuod, ingnon pa kang insultador. Ya mo na nahimong Kristiyanos. Nganong wala man matudlui sa pagka-Kristiyanos may suon, kay mga ginikanan, naamang, tungod sa kakulang sa pagtuo nga si Kristo, maudi ay ang kamatuuran sa kinabuhi natong mga tao, unsa may gitudlo, di man pagtulon ang Kristo. Muna tanawa, mga Kristiyanos, nanagko na, nakasangyaw ba ta ni Kristo, nakapamuyag ba ta? Sa mga nagbuhat o mga kuan kanilang supaks pagtulunan sa Diyos ng mga binunyagan matata. Doon na ba tayo inigsuon nga pagbadlungay?
Nganong wala man na manghitabo kay naamang manta. Mao day na may resulta mga igsuon kung makulang o wala tay pagtuo sa Dios, di gud ta kasangyaw sa iyang kahimayaan. Munang dili ta makasulti sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato nga kita nakadawat sa kinabuhi sa kaluwasan, maglisod tagpaambit ani sa uban. Kung wa ta mutuo nga nakadawat ta sa kinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. Na mao man kanay atong gipasabot anang bunyag, pagdawat ni Kristo aron maluwas ta. Dili ba? May gabi. Mao to ang unang sign nga ang babae nga landay mumabdos. O tuod man nagmabdos. O karon sa ato ikaduhang pagbasa, o karon sa atong kani ikalima ka adlaw, apasumpay gyud gahapon adlaw, ang ikaduhang timaan. Unsa man ang timaan, anong duha man maison? Kaya ang usa katumanan ug ang usa confirmation. Aron nga makasabot nga mao na gud ni siya. Mabita tong gahapon, tong pagmabdos ni Isabel maison, dili pa to mo'y katumanan sa misa. Repetition to sa nahitabo sa Old Testament people. Unsa man tong repetition? Sa Old Testament, nangandoy sila kaluwasan, motong daytoy kuan, landay nga nanganak. Kisa man to inahan ni Samson. Pero dili pa ang Mesiyas. Kaya wa pa man ang ikaduha nga sign. Unsa mang ikaduha nga sign? Usa ka batan-on nga dalaga. Dili minyo. Nya, kuan ulay. Balumog ulay. Virgin. Ato pa wala mahilabti. Magsabak. Magsabak. Manganak. Nya, ang itabo karon mo ni gisgutan nato ron kinsa man si Maria. Oo. Virgin, wala sa hilabti ni Jose. Kasi Jose matarong nga tawo. Nya kay mo naging umison. True love waits. O, di ba? Muna itong ikuan gabi, no? O, true love waits. So, pagulat usag magminya, di kay mag-una-una. Galing kay niya magutas kapitalism na magutaron. Kani bang negosyo na ba nga filosofi mo iso mo nang tistingan usa ning produkto hag di ba ni factory defect. Paita anak sa? Paita anak. Ya, muna ingong gugma. Gugma nga dili kabalong mo respeto. Di pa gani minyo, gabuhat nagbulatos minyo. Gugma di ay na. Gugma ba nang muguba o kaugmaon? Kung makuha na dayog biyaan. Muna pamalandunganan mga igsoon. Munang karon dinhi nya unsa man unsa may kuan nato gihulagway nato nga kining babae nga ulay ka inosente man siya kay kuan man siya wa man siya mahilabti mo lang inosente siya dili sa inosenteng tuplok alam mo inosenteng tuplok atong ang mahal nga inahan inosente ko siya pure gyud sa mo kana inosente mo sulti gyud tinuod mo na nangutana sa manlulunda sa pagmabdos ako wa man ko hilabti ulay man ko. So mo nang gipasabtan sa ayaw ka bala ka Maria kay ang imong lalang sa Espiritu Santo ang tuburan sa kinabuhi. Na tungod sa iyang dakong pagtuo unsa may iyang gibuhat unsa iyang tubag. Ako sulugoon sa Dios matuman dinhi kanako ang iyahang pagbuot. Munang dunay kaluwasan nga nahitabo mga isuon, mao din ni mahitabo nato. Nga ang kaluwasan nga gisgutan nato mubalik ta sa Dios matuman ang iyang pagbuot dinhi kanato. Mobito na nga ipakatao ta pag-usab ni Kristo aron magpuyo ta sa iyahang kabubuton mo nagitudluan ta ni Kristo pag-ampo matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa
langit. Nya unsa may pagbuot sa Dios para nato sa pagpuyos kinabuhi. Muna ningon si Kristo, paghigugmaay mo. Kay mo na ang gugman, mo na ang kinabuhi na dawat nato sa Dios. Muna pagpadayag ang paghigugma, muna gitudluan ta ni Kristo pagampo. Sa iyang pagampo yung pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagpasaylo kami sa mga sala kanamo, mo manday na siya nga nangayo tagpasaylo sa Ginoo kay magsala ta. So pagpadayag nato nga nabalik ta sa Dios para sama kang Hesus, magpasaylo putas mga nakasala nato. Dili ba? Ya magsige ra tag-ampo ana, wala magyapon na tabo. Magpaspasanay pa maglumbaanay. Pasaylo kami sa unsala ingon pasaylo kami sa kanamo. Nya pa yung ipakita ta pa nag-isunay, sus tuwarag akong kaaway, mula puso ng mata. Alay, epekto mga igsoon. Ngano wala may epekto? Kung wala tay pagtuo mga igsoon. Back to face. Sama sa atong mga inahan ang Birhen Maria mga igsoon. Nganong ni-epekto ang kaluwasan niya kaniya. Ang lalasyon niya, din sa bunyag, mo gyapon, gilalang ta pag-usab, pinaagi sa itong pagpakatao, pag-usab niya ni Kristo. Munang mga pangutana, anong wa maepekto akong bunyag? Simple kain tubag. Tungod sa kakulang o kawalay, pagtuo nato may suon. Muna nga karong gipahinumduman ta, isip katawhan nga gibag-o sa atong Ginoong Hesus, kita, mga Kristiyanos, we belong to the new world order. Nga giluwas niya, gipabalik sa maong kinabuhi sa kaluwasan, dini unta mga igsoon sa ato ang pagsaulok karon sa Paskos pagkatao sa manunubos, ato tang madayig indip. Kining dakong grasya nga nadawat ato ni suon ang gasa sa kaluwasan ug dini atong lig-unon ang atong pagtuo. Aron pinaagi nini pagtuuha, malig-on kita nga magpadayon nga magkinabuhi nga maning kamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, paglaom ug panghinaot nga maato ang ganti nga gisaad nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.